Ana sa 20 ka magbanay ang apektado sa sunog sa Barangay 76-A Davao City kaganinang kadlawon. Atong saro nagdetalye nini sa report ni Argil Relator Live. Argil. Sara, human ang usa ka oras nga sunog, 8 ka mga balay ang apektado, din unom niini ang naabo. Parayon pang ginaimbestigahan sa kabomberohan ang hinungdan sa sunog apan sumala sa mga residente, ikatulo ka higayon nga nagpalong siga ilang supay sa kuryente atong higayuna. Dakong kalayo ang milamoy ni ining mga kabalayan sa Purok 15 sa Nasa Street sa Barangay 76-A Davao City, Miyerkules alas 12 sa tungang gabi. Gipangpukaw na lang matud pa ang mga nagpuyong residente sa lugar, human na matgunan sa mga silingan nga miulbo na ang kalayo. Sa datos sa Davao CSWDO, 6 ka mga balay ang naugdaw, samtang 2 ka mga balay ang partially damaged, diin moabot sa kapin 1.7 million pesos ang kinatibuk ang danyos. Sumala ni Mildred sa kwarto sa iyang anak nagsugod ang kalayo. Apan wala matud pay tao sa maong kwarto atong higayuna. Busa, gipadapli na nila ang posibilidad nga kandila ang hinungdan sa sunog, sanglit. Di ba may nagsindi og kandila kay cellphone, mag-asawa raman sila. Wala man sila bata naman sa kuha. Tulo ka higayon matud pa, nagpalong siga ang ilang kuryente. Busa, kumbinsido ang residente si John Michael nga nagkaproblema sa linya sa kuryente nga mao'y tinubdan sa pag-ulbos sa kalayo. Katong nanimaho siya mura ganang nasunog na wire ba kay tungod sa sig brand out palong brand out abod sa andar. So pag andar sa kuryente alas 12 naman tutulog na mitanan kay alas 12 naman pod. Tulog na mitanan jud nakamat ko na namin kay na may mga silingan ni sagit na sunog mo to among unang gibuhat ipanaog na matanan bata. Parayon pang ginaimbestigahan sa BFP kung unsa bagayon ang hinungdan sa sunog. Nagpahigayo na og taging ang CSWDO sa mga apektadong residente. O may na lang kay niabot ang taga CSWDO na nagdala og maluto sab. So naghatag usab ako diri karon og kanang mga community cooker, no? Na magluto para sa silang paniudto. So mo na ang ginisyan nga tabang gimo na mo karon. Temporaryong nagtiner sa Kasilak Gym ang mga apektadong pamilya. Sarang paray na nawagan og tabang ang mga apektadong residente labi na sa kining materyales aron nga makatukod sila balik sa ilahang mga balay. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.